Aksyon Balita. Yeah, naka-declare ta o RSSI nga declaring state calamity, kaya endorso sa atong governor. So karon officially we are, the Negros Oriental is in the state of calamity. So hopefully naitabang national o unsay matabang po sa provincial government, but I know this is according to Board Member Fofard, munag usan is pinakalisod nga situation sa atong mga sugar planters, diba, kay mura og usbon gutanan, walaon ang gutanan nila. So walaon gutanan murag this year wala na gyud. So mag-ilis na po, new na po, dili na makuha o paka. So naibutang nga murag something chemicals, fertilizer, insecticide ba something para sa new na po nga motubo. So dako kay ini nga kalisod sa atong lugar. Una, kaning ang atong usa sa source of kaning panginabuhi diri, kaning pagtubo. Second, kaning sa babuyan. Makigistorya ko ni Honorable Woodrow recommending something. I will write the letter to the governor nga unta mo ni palit sa mga live kani mga baboy mo ni palit dito sa gababoy, tapos mo ni baligya sa market. Simple suggestion, for example, utang na to ang palit is 180, uniform na to, tapos mo ni ang baligya dito sa market. This is just ako ra po ning own nga panghuna-huna recommendation. Hopefully dawaton sa mga stakeholders sa atong mga nagbaboy. I know karon 105, 110 naman, but if we can make it 170 or 165 something, ibaligya og 280 or 270, depende na lang sa ilang kuan. Importante ra para di gud sila maglisod. So I will write my letter to the committee of Board Member Makiling, and I will copy furnish to our governor. Hopefully within Negros Oriental dawaton sa mga tigpamalalit o baboy ang atong recommendation. So hopefully umadayon na siya. The governor will issue an executive order nga mo ni atong standard just to for the meantime lang na bagsak kay ta karon. Walay katubhan, barato ang daghang ESF, tong nay mga lugar nga naigo. So saan naman lang nato, di ba? Di man kita tanan employed sa gobyerno. So karon grabe kay ang challenge na to, taas na pud ang balik ang gasolina. So kita mo sa kuan mo increase na pud niya ang mga plite. So just a simple nga pamaagi, mga ginagmay nga pamaagi nga kami makatabang mi diri sa legislative, but we are not an executive. O dili po may ang under sa Department of Agriculture. Of course, we just recommend lang. The power of the Sangguniang Panlalawigan is to recommend, di ba? To make a resolution and ordinance. But at the end of the day, ang pangunahon na po sa executive ana. I know basig na sa iyo po niya ako ang recommendation, but this is just a suggestion. Hopefully, makaya po. Kay bisag gusto ni Governor Chaco, but ang stakeholders dili mo angay, bisag mapapalit tag 180, 200 dihag di pud wa poy mamalit, wag yapon ngalan ra na. So that's it. To sa basig makatabang ang LMP ni Honorable Django so ato ning kay puro man ni mga executive. So this is just kanang amo pa ako pang gi-craft with my lawyers. Ang among suggestion nga letter, well, that's a simple nga pamaagi nga makatabang-tabang, pero depende guna kay di man pud dita musultira o nga dili pud na nila na idayon kay dili siya reasonable wa ta kabalo. So bason unta og magkasabot ra tanan.
So, ang quick response fund magamit na. Kaya lang pero depende na sa atong executive on how he will use the state of calamity nga situation. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.